Ang gipa kita sa Diyos kang Pablo. Nasayod ako nga walay kapuslanan kon magpasigarbo ako bahin sa akong kaugalingon, apa napugos ako. Karon isaysay ko kaninyo ang mga gipa kita ug gipadayag sa Ginoo kanako. Diha na ako kang Kristo sa dihang nahitabo kini kanako ug mga 14 na katuig ang milabay, nga ako gid alangadto sa ikatulong nga langit, sa paraiso. Ambot lang ko ng akong lawas didto bagayod o ang espiritu ko lang. Ang Diyos lang gayud ang nasayod. Nakaabot ako sa paraiso og aduna ako'y nadunggan nga mga pulong nga dili malitok ug wala itugot nga isugilon ngadto sa mga tawo. Kadtong akong kasinatian mao ang akong ipasigarbo. Apan kon bahin sa akong kaugalingon, dili ako magpasigarbo gawas lang kon bahin sa akong mga kaluyahon. Hinuon, kon ipasigarbo ko man gayud ang akong kaugalingon dili ako mahimong buang-buang kay magsugilon man ako sa kamatuoran. Apan dili ako magpasigarbo kay basin kon magsobra ang ilang pag-ila kanako. Gusto ko nga ang ilang pag-ila kanako basi lang sa ilang nakita og nadunggan ngari kanako. Aron dili na ko mapalabian ang pagpasigarbo tungod sa kahibulungan nga mga gipadayag sa Dios kanako, gitugutan niya si Satanas nga hatagan ako og diferensya sa lawas. Gipasagdan sa Dios nga paantuson ako ni Satanas niining akong diferensya aron dili ako magpasigarbo. Sa tulo gayod kahigayon gipangayo ko sa Ginoo nga kuhaon niya kini kanako. Apan wala niya kuhaa. Hinuon miingon siya, ang akong grasya mao lang ang imong gikinahanglan. Kay makita gayod ang akong gahom diha sa imong kaluyahon. Busa malipayon gayod ako sa pagpasigarbo bahin sa akong mga kaluyahon, aron bation ko kanunay ang gahom ni Kristo kanako. Busa malipayon ako karon sa akong mga kaluyahon, sa mga pagpasipala kanako, sa mga kalisdanan, sa mga paglutos, ug sa mga kakulian tungod sa akong pagsunod kang Kristo. Kay kon nagmaluyahon ako, ligunon ako sa Dios.